Sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, gatusan ka mga volunteers ang nagtinabangay sa paglimpyo sa Bakawan sa Sitio Turil. Barangay Kanhulaw nga gisarapan sa hilabihan kanaghang basura. Si Luan Merondina sa report. Kay hunas ganihang buntag, nakita ang naglaundok nga basura nga nangasangit sa gamot sa mga bakhaw. Ang ubang mga basura misagol na sa lapok. Mga kawani sa Barangay Kanhulaw, mga sakop sa Clean and Green, Senro ug sa MRF kon Material Recovery Facility ang nagtinabangay sa pagpanglimpyo. Samtang gihawanan usab ang dan sa daghang mga bakhaw. Gikan sa alas 6 hangtod sa alas 10 sa buntag, moabot sa siyam ka mga truck sa basura ang nahakot. Ang atong mga tao naaman na sila yung mga different assignment. So ato lang din silang gipa-rescue diri. So magsabot mi ni Sir Boy sa sendro nga mag-schedule na sa taog balik para nga ma-clear na gini ang area niya, coordination punta sa barangay. Apan daya gihapon ang daghan pang mga basura. Ayan, sa Setyembre 21 atol sa kasaulugan sa International Coastal Cleanup Day, subling mobalik dinhi ang mga volunteers aron makapahigayon na usab og pagpanglimpyo sa Bakawan dinhi sa Sitio Turil. Sa nagkadayang barangay, tuwa po sila manglimpyo niya. Anhipod ang focus nato niya sa maong kalihukan kay dako pa man ang halapad pa man ang mga basura nga napadiri ni dagsa. Samtang gibutyag usab ni Konsehal Magdalena Biring, Chair sa Committee on Solid Waste Management sa barangay, nga mukantidad sa 30 ngadto sa 50,000 pesos ang magasto sa pagbutang og net nga mo'y musaw unya sa maanod nga mga basura. Magkuha og budget para ani before 21 na gyud ni siya. Okay na to ang kapitan. Subling gipahinumduman sa senro ang publiko sa kamahinungdanon sa insaktong paglabay sa basura aron dili kini makaapekto sa atong kadagatan. Uban ni June Solon, Luan Merondina, Balitang Besda.